Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Wala gipanganlan sa Commission on Elections ang unom ka kandidato sa 2022 senatorial elections nga gipasangil nga midawat og campaign donation gikan sa mga kontraktor. Sumala sa COMELEC tulo sa ila ang naglingkod karon samtang ang uban wala makasulod sa Senado. Kipahibalo ni COMELEC Chairman George Garcia nga miingon nga gipasaka na sa poll body ang investigasyon batok sa maong mga kandidato. Ang mga kontraktor nga donors apil sa 55 ka mga kontratista nga naghatag og kontribusyon sa mga kandidato kaniadtong 2022. 54 sa ila ang gina-verify pa sa Department of Public Works and Highways kung tinuod bang aduna sila gipanghawakan nga mga gobyernong proyekto. Kung mapawatud-an nga tinuod, mahimong paglapas kini sa Section 95 Paragraph C sa Omnibus Election Code. Kung mapamatud-an ang violation, mahimong makasangatan og election offense ang naghatag og ang midawat sa donasyon. Giklaro sab sa COMELEC nga wala nila gina-target si Senator Chis Escudero nga nahilabot sa isyu sa pagdawat og donasyon gikan sa usa ka government contractor. Sumala ni Chairman Garcia na anakunoy miangkon gikan sa kontratista og ni Escudero mismo mao nga dili na kinahanglan og kompirmasyon gikan sa DPWH. Nagpagawas na ang COMELEC og show cause order kang Escudero aron magpasabot sa maong issue. Kipangandaman nga motambong siya sa poll body sa Oktubre 13. Sa laing bahin sa isyu sa pagkansela sa barm polls, gipasabot sa COMELEC nga musunod sila sa desisyon sa Korte Suprema. Apan kumpirmar nga ang 1.2 billion pesos ang nasayang nga pondo tungod sa pagka-postpone sa eleksyon. Lakip na ang 500 million pesos nga gigamit sa pag-imprinta sa mga balota. Sumanad Garcia base sa desisyon sa Supreme Court, kinahanglang mahitabo ang eleksyon sa BARM sa dili pamulabay ang March 31, 2026. Kipabot sab sa COMELEC ang pagsabatas sa Bangsamoro Parliament sa bag-ong restricting measure nga adunay kalabutan sa maong halalan. Kini sa mga tong update, magpanayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.